Natala sa lungsod sa Lazi sa isla sa Siquijor ang giingong pagkamatay sa daghang libud suroy nga mga iro nga naglaroy-laroy lang sa kadalanan. Managlahi ang mga reaksyon sa mga lungsuranon sa nahitabo apan wala hinuoy mga individual nga magpa-interview kabahin niini. Tungod sa hitabo, nagpost sa social media page ang lungsod kabahin niini. Nagpahigayon ang mga LGU sa Siquijor matagbuan og pagpangapon sa mga iro ug iring. Apan, nagpabilin gihapong daghan ang mga libud suroy nga mga iro ug iring. Usa sa mga hinungdan gani kini sa mga road accident. I hope the owners of the dogs must be very responsible for that. Okay, kay kung kanang mga iro kanang mga iro nga ang mga tagiya di po responsible, most probably ang mga silingan masuko na po. So kanang buwan silingan siguro basin hiluan nila or something, diba? So Muhangyo lang ko sa mga tag-iya sa mga iro nga kinahanglang responsable sabta tungod kay naaman tay balahod nga timanon gyud nato ang atong mga kahayupan labi na ang atong mga iro.